Konsensya. Mayong gabi ka natutanan mga kakonsensya. Usahay ba kay matingala ko nining mga uban nga mga gahatag o komento. Gipatawag ko sa kuan, mayor, gipakaon kong itlog, gipakaon kong kuan, gitawag ko sa presidente, gilutuan ko hotdog. Lain-lain nga strategy mga kaigsuunan, pero naay ginaingon mga higala nga dili garbo kung gipatawag ka sa mga politiko o ikaw ba niadtos politiko kung ang politiko nga imong kanang kiidolo dunay ginahimong dili maayo sa probinsya man, barangay man o lungsod o nasod, na kung imong pangutanon ka ang Ginoo, asa ka siya modapi ka na. Kung gatuo patag Ginoo, kung kita kanang naapatay pagtuo kay ngano, makaingon ko ana na may usa ka kanhili minister, commentator simbahan, ang iyang talent gihatag sa Ginoo, pero kung sa karon sa panahon sa eleksyon nalimtan man niya din asa sa gikan nga naman para lamang mahumot siya siyang amo mo guba og tao o niya kung mabalusan dayon sa iyang pariyan niya nga manggubaig tao, isumbong rin niya dili bitaw patas. Kay kung panahon sa pinili ay kining demolition job campaign nganing si dinautay ang mga broadcaster na gani nautay mga igsuon, ang mga broadcaster na ang gaaway-away unya kung broadcaster gani mga kaisunan nga kana bang alanganin sa pagbalos yung isumbong taka, kasuhan taka mo naman ginda ang atong panulungan. Sige na lang tagkaso ani dili ka lisensyado. Ana dayon unya ikaw nga nay lisensya, klaro ka nga ikaw ang nagsultis tinuod, wala ka maghimog isyo. Kung ngayon kag nangutang sila wa kabayad, ikaw nakabayad ba kasi imong giutangan? Ingon pa sa kong anak, gabaan. Kay mo isgot ka ni kag utang, mo isgot ka ni kag korupsyon, kinahanglan na wala kay gihimong utang ug way korupsyon sa imong palibot. Mo na mga kaisunan. Bueno, may pagpaminaw kaninyong tanan diha, ako mga listeners sa konsensya. Hinaot nga ang gihatag sa Dios kanato nga kaalam ato kining ipaambit sa uban sa kaalam usab. Daghang salamat. Dalay ko ng Dios. May pagpaminaw diha ni Kagawad Bibi Paquito Mortola, ang membro usab sa Knights of Columbus. Mayong adlaw.